karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Ulos sila ng abit. Klaruha ganina, dira. May ako karon sa restaurant. Og niya sila si Alexa og Paul karon diri. Sweet gani kayo nangaon. Ako silang kawatan og picture ha, aron mo tuo ka. Sige. Og ipadadayon ako diri. Kay ako ning ipakita kang papa. Sige, paabot ta. Ako i-activate ang date og time. Aron mo tuo gid ang imong papa nga karuning maong pictures. Karon ka, Alexa. Makatilaw na gid kay kulata ni papa. Magsige pa mo kita-kita ng Paul bisan kung way labot ang trabaho. Piset. Nagkauli na gyud tingali ning duha. Karon kang bayhana ka. Abi mo, happy kay ko karon nga nakita ta Alexa. Paul, ayaw niya tagig na utang kahulugan. Kay nasabot ako ang atong sitwasyon. Ay, magita lang ka na ako, happy na ako. Bolero pa man hapon ka? Naibaw juga nga, di ko ka mambula ha, Alexa. Tinurutan akong gisulti. Di na ta maghiskot bahin anak, Paul. Mag-order na ko og scallops ha. Aron makapaulit na ko. Sud lang. Pa, Oh, iya. Kumusta nang pamati ni mo si Mulawas? O saman, may hilanat ka pa? wa naman. Ang sanay akong gingon ni mo. Lahi gyud ning dunay babae nga magatiman nato, di ba? Pa, may ipakita ko nimo. Unsa man ka na, ha? Niya sa kong cellphone. Niya, pa. Oh, si Alexa kini og si Paul. Oh, sila na pa. Sweet kay silang nag-abot sa usa ka kananan. Dili ko tanin ako angay ng ipakita nimo pero kinahanglang mahibaw kas tinuod. Kung unsay gibuhat anang imong asawa kun wa ka. Kinsa may nagpadali mo ini? Ah. Kon, si si Lira. Natol nga tuwa siya karon sa maong restaurant. Ug nakita niya si Paul ug ang imong asawa dito. Oh. Ug unsa may gusto nimong akong buhaton karon? Oh, nara nimong pa. Bana ka man. Kung ganahan ka nga traidoron kasi mong asawa, naara na nimo. Nalipay ka na ba? Oh, Karon na may ebidensya ka na nga may kaubang laki si Alexa sa pagpangaon sa gawas. Nalipay ka ba? pa, gitabangan talang ka aron mailhan nimo kung unsang matanga sa pagkaasawa si Alexa. Kung di ka mutuon ako, bala ka. Ay, shit. Ay, kagang! Ay, dong iyan. Nga, nugibundak ba nimo ang pultahan sa library, dong? Dili bisis papa nimo, dong? Hindi man tingali. Sa may mutuyo na. Ay, nanawag manggod Alexa, dong. Ipaandamdaan ang panihapon. Ipapangutan ng imong amahan kung unsay lutuon. Bahala mo. Ala. Ay, naunsa man kining bata, Tulidyok naman ngayon og utok. Hello nang Sadas. Uy, Alexa.
Niya na day kaday. Unsa man ang imuhang da, ha? Scallops ni Nang. Ibali ni palihog sa plato. Ug anda mo na nato ang lamisa kay mga uneta. Hain man si Ed, ha? Tuwa silang duha si Ian sa sala, day. Niya nang imong mayong laking asawa pa eh. Iyan, kalma lang. Ed? Hi, may dakong scallops. Miapit ko sa restaurant nga atong gikanan sa miaging simana. Ug nagkaabot pang ganmi ni Paul dito. Tuod na humusta dito nimo ay. Maayigod kay kang mudag tago og sekreto sa? Iyan? Naunsa ka? Kantalita mo kay kag sinultihan. Kantalita. Imo gidang gipahibaw sa papa no nga nagkita kunuhay mo si Paul sa restaurant. Aron di mo mabuking nga nag-date kun mo dito. Iyan? Kalain ko di magsinultihan? Ed, tinuod ang ako gisulti. Nagkaabot lang mi ni Paul dito. Wa mi mag-abot. Maayo gid nimo mag-inartista oy. Naibawon ako. May nakakita namon ni Paul sa restaurant, no? Og may report tayo nimo iyan. Og unya, imo sa tayong gi-report sa imong amahan aron paawayon mi. Why sikreto nga malilong, Alexa? Okay. Ed, naron nimo kung tuhuan ni nimong imong anak kay kanako. Basta ako, nagsulti ko sa tinuod og limpyo ang akong konsensya. Wa ni sagol nga pagpakaron ingnon. Pero iyan, mas maayo tingaling ang gipada sa imong amika kanang nanood yut mig hotel or motel si Paul. Aron mas bugat na nga ebidensya. Hindi na kinahanglan oy. Asa man na paingon kanang kaon-kaon. Paingon magyuna sa motel. Oh, grabihan no? Okay, sa sunod, kuyog na ta permis sa tanang lakaw ha? Og ikaw sab, kung makig-date ka sa oras nga ting trabaho, kinahanglang musulti ka nako aron obanan tasab ka sa imong date. Milakaw ka aron gig-date sa oras sa ting trabaho, Iyan? Kwan. Dito ka man ni Uto sa gawas. O gipasagdan ko nimo nga makig-atubang ni Mr. ko. Nindot pagod na? Iyan, kano sa man ka magseryoso sa imong trabaho? Pa, kwan. Husto na. Manihapo na ta. Dali na, Alexa. Makalagot! Si Alexa gilabanan ni Papa. Pero, anong di maging mga bubho si Papa kang Paul? Kahapi ba sa mga panuway nga nangaon din is picture eh? Mga pagkagnaw! Ed, huwag ka malain nga may share sa akong table si Paul. Alexa, kadagharat na magsulti bahin anang Paul. Ug mao gyapon na akong opinion. Huwag ka malain, mga pupo. Alexa, nalimot ka sa akong giingon. Focus sa trabaho, ayaw sa atong kaminyoon. Okay. Sige. Mo pahuway ko gura. Okay, pero sure ka nga okay ra ka? Okay ra lagi ko. Sige. Muna na ko nimo katog. Good night. Good night. Uy, ala. Wala gihapon makatrabaho si Busian, Mama Alex. Medyo naglain pa man ko nung iyang lawas. Mao nga mo absent lang una ko na siya. Ala no, makagaba sa doy ni mga guwapa, no? Unsa? Bolero ka man sa di ay Pinoy? Tamis ka magmahal ang mga idara na, ma'am, no? Uy, ang akong love life na sa dang imong nakitaan, ha? Ang imo lang kang uyab ang atong hisgutan, be. Ayaw na lang ning ako. Wa man ay lami, uy. Triling no nang imo, ma'am. Oh, tuod. Ngano man ka mo maabdos, ma'am? Ha? Hala, baog ka, ma'am?
Di ka makahatag og anak ni Sir Ed? Oy. Hala, ang autong ito man to sa probinsya. Autong itom sa probinsya? Unsa probinsya ha, Pinoy? Wa man mamaliksa. Binoy, doon na kay gustong itago, no? Itago? Wa mamoy. Ako kuan lang. Nasugatan na to nako sa probinsya. Diing probinsya, ha? Kuan? Og nga nang na-shock man ka sa pagkakita nimo sa autong itom, ha? Binoy? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!